Maayong gabi Tagumeños. Kini ang We Are Tagum News ay kauban sa katikaran ug kalambuan sa syudad sa Tagum. Ako si Jaira Suliano, live gikan dinhi sa CIO Studio sa City Hall of Tagum. Para sa tuang balita. Idil Fitr gisaulog sa mga kaigsuunang Muslim sa Tagum. Lakang alang sa TB-free nga komunidad, gipalig-on sa Tagum. Women's Service Caravan nagdalag serbisyo sa mga kababaihan sa probinsya. Kampanya Batok Rabies gipakusgan sa syudad. Gisaulog sa mga kaigsuunang Muslim sa syudad sa Tagum ang Idil Fitr sa niaging Sabado isip pagtapos sa pag-obserba sa balaang bulan sa Ramadan sa pagtuong Islam. Alang sa dugang detalye, ani ang report ni Peter Muedas. Nagkatapok ang mga kaigsuunang Muslim sa syudad sa Tagum kaniadtong Sabado aron ipahigayon ang sala o ang community prayer isip pagsaulog sa Idil Fitr. Napuno ang open field sa Madaom Elementary School sayo sa buntag aron sa dungan nga pag-ampo sumala sa tradisyon sa Islam. Ang Eid al-Fitr mao ang pagtapos sa pag-obserba sa balaang bulan sa Ramadan kung asa gideklara usab kini nga regular holiday sa tibuok nasud. Subay sa Presidential Proclamation No. 1189 Series of 2026. Sabay ang mga kapamilya o mga kauban sa komunidad hugot ang pag-ampo sa mga kaigsuonang Muslim aron sa pagdaig ug pagpasalamat kang Allah. Kahinumduman usab nga una pa man nagsugod ang pag-obserba sa Ramadan sa niaging bulan, gipangunahan sa Tagum City Muslim Affairs Office ang pagpangapod-apod sa mga food packs ngadto sa 38 ka jama sa syudad. Kini kabahin sa paghatag suporta og pakigiusa sa lokal nga panggamhanan sa Tagum sa mga Muslim community sa syudad sa ilang pagsaulog sa usa sa pinakaimportanteng selebrasyon sa pagtuong Islam. Kini si Peter Muedas, reporting para sa We Are Tagum News. Nagpakita og ligon nga panagiusa ang katawhan sa Tagum karong simanaha sa paghandom sa World Tuberculosis Day aron matuldukan ang kaso sa TB sa syudad. Kung unsa kini kalihukan ania si Christine Golosino alang sa dugang detalye. Napuno sa kahayag ang Tagum City Cultural Center human nga nagkahiusa ang mga partisipante sa Light a PH for TB pinaagi sa pagpasiga sa pula nga suga isip kabahin sa paghandom sa World Tuberculosis Day kaniadtong Marso 24, 2026. Ang pulang suga nagsimbolo sa kampanya aron walaon ang stigma sa TB ug mas mahatagan og saktong akses sa treatment ang katawhan sa maong sakit. Ang maong inisyatiba usa ka nasudnong kampanya sa Department of Health nga aktibo gi-implementar sa City Health Office aron tabangang makabot ang tumong niini nga matuldukan ang tuberculosis pag-abot sa tuig 2030. Hugot usab ang panawagan sa CHO nga nag-auhag sa publiko sa pagpa-check up sa health center kung adunay na sinating dugay na nga ubo. Gipasabot sa City Health Office nga ang TB dili kahadlukan ug ikaulaw tungod matambala na kini. Dugang pa, libre ang tambal sa maong sakit nga pwedeng makuha sa health centers o sa CHOTB.Center. Kini si Christine Golosino reporting para sa We Are Tagum News. Sa padayon nga selebrasyon sa National Women's Month, nagpahigayon og Women's Service Caravan sa probinsya sa Davao del Norte aron mapuduol ang serbisyo ngadto sa mga kababaihan. Kung unsa nga mga lugar ang nabisita sa Women's Service Caravan karong simanaha, atong sayron sa report ni Andrew Labado. Palampusong gipahigayon ang Women's Service Caravan sa Island Garden City of Samal o sa munisipalidad sa Talayngod karong simanaha. Isip kabahin sa padayong pagsaulog sa National Women's Month nga gipanginahan sa Davao del Norte Provincial Council of Women sa pagigtambayayong sa mga local council. Kini na ang ikatulo o ikaapat nga pagpahigayon sa mga one-stop shop caravan kung asa nauna nga gibisitahan niini ang munisipalidad sa Carmen ug Asuncion. Lakip sa mga serbisyong gihatag sa maong caravan ang iStar Entrepreneurial Training, GCash Financial Literacy Talks, Second Hand Trade Fair,
Central Warehouse on Wheels, Mabuhay Deseret Foundation Assistance ug nagalaing-laing serbisyo sa mga ahensya sa gobyerno. Naghatag usab og dugang kahibalo pinaagi sa mga lecture nga nagatutok sa kahimsog, panginabuhian ug kinatibok ang kaayuhan sa kababayen-an. Sumala ni Ms. Alma L. Uy, ang kasamtangang nangulo sa Davao del Norte Provincial Council of Women, na ang mong kalihukan usa ka epektibong pamaagi aron mas mapaduol ang mga programa sa gobyerno ngadto sa mga kababayen-an ug maila ang ilang dakong papel sa kalambuan sa mga komunidad sa probinsya. Kini si Andrew Labado reporting para sa We Are Tagum News. Nagpadayon ang kampanya Batok Rabies sa Dakbayan sa Tagum, diin gipasiugda ang responsabling pag-atiman sa mga alagang hayop atol sa Rabies Awareness Month. Alang sa dugang detalye, ani si Clark Jasper Batingal sa report. Aktibong nakikiusa ang lokal nga panggamhanan sa Tagum pinaagi sa City Veterinary Office sa pagsaulog sa Rabies Awareness Month karong bulan sa Marso. Gipahigayon ang nagkadaiyang mga kalihukan ug serbisyo alang sa mga alagang hayop aron mapaligon ang kampanya Batok Rabies ug mapasiugda ang responsableng pag-atiman sa mga iro ug iring. Takip sa mga aktibidad ang libreng pet consultation, deworming, anti-rabies vaccination ug ang nationwide simultaneous castration activity niadtong Marso 19, 2026. Diin daghang mga alagang hayop ang nakabenepisyo sa ilang libreng kapon. Sumala sa City Veterinary Office, magpadayon ang maong mga serbisyo hangtod Marso 31 aron mas daghan pang pet owners ang makabenepisyo ug maedukar sa hustong pag-atiman sa ilang mga alaga. Gilauman sa lokal nga panggamhanan nga pinaagi ni ining kampanya, mas mapanalipdan ang kahimsog sa komunidad ug mapugngan ang pagkaylap sa rabies. Kini si Clark Jasper Batingal para sa We Are Tagum News. Kagahapong adlaw Marso 26 atong gisaulog ang adlaw na tawhan sa atong mayor. And here are the 70 reasons why we love Mayor Ray T. Uy. Let's watch this video. As we celebrate the 70th birthday of our city mayor, here are 70 reasons why we love Mayor Ray T. Uy. Action man! Mampingon, Masaligan! strong, Masinsyuso! humble, Thoughtful! Mga katarungan! taas ang paglantaw, komedyante, limpyado, Aktibo! mahitumang, nasyadano, responsible, Guwapo! mapahilutol, hardworking, Pinanggaon! patinabangon, Take panalipod! Maayo! Visionary! magsama, generous, caring, Paalam! Madiskarte! iko, bogitan, pag-iarako, mapi-apipon, leader, absent, matinabangon, Inspirasyon sa katawan! masino, Maduulan! nature love, Matinang! Mas! cute, Wise! samahan, Interaction! selfless, Respetado, Nakapanindot sa tagog! husgan, soy, determinado, Hadasigon! loyal, Abogata! I want nobody but Uy! I want nobody but Uy! Smiling face. Hawak po sayaw! Hawak po ang win! Likon, Dili ate! Bili Dalo, Sigig painit! Tigatiman, Siaw! Sabay sa uso. Chinito! Alagad sa katauhan. Lolo. Utan! Happy birthday, Mayor Ray T. Uy. Ugmo kato ang mga balita sa We Are Tagum News. Inyong kauban sa katikaran o kalambuan. Alang sa dugang detalye, bisitaw i-follow at opisyal na Facebook page ang City Government of Tagum. Madung sa kita sa opisyal na radio station, RP 99.1, Radyo Tagum. Kini si Jaira Suliano. Ug sa kanunay, We Are Tagum.